Hi guys, good morning. Kumusta? Kumusta ang pandemic? Nagkadako bag problema, nagkadako og utang. So, pareha ta guys. Kung sa inyong mga problema, kung sa akong problema. So, munay gaingon nga tabla ta tanan. So, atong buhaton is ang atong mga pagampo aron mahumanan ning pandemic. Atong buhaton ang atong mga pagampo sa Ginoo aron alugmugan, aron tubagon ta sa atong mga pagampo og di ta mahunong, praying without ceasing, para alingugmugan si Jesucristo og dunggon ang atong mga pagampo. So mao atong baton guys. So ang problema di sana nato na problemahon kay mosamot dako tong problema. Mo buhat lang tag solusyon para dili ta problema sa atong dakong mga problema. So mao na guys, magampo ta, o kung magampo ato sang kantahan kay mo na sikreto ni Haring David sa iyang mga pagampo ni Jesucristo sa unang panahon, nga gidungog sa ni Jesucristo sa iyang mga pagampo. Kay ang kasing-kasing ni Haring David na sibo sa kasing-kasing ni Jesucristo. So muna atong kantahon sa ang mga Christian songs para masibo sa atong mga pagampo. Di kay ang atong mga pagampo kung imong mga pagampo katong gibuwagan kas imong uyab nanay laing kadit na baka imo sang pasibuas imong pagampo, baka imo sang kanta katong sana binaliwala atong kanta nga Tagalog nga na yan nga ang lyrics ato nga, ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Patay katawan kasiyawa na. Joke. Wala ka kabubon. O katosang nagampo nga gidungog sa Ginoo nga na uyab niya yang crush. Baka ang kantahon sa kining kanang katong ikaw at ako. Nga at sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Bita joke na guys. So ang atos ang kantahon is kanang kuan Christian song. So after ta magampo atos ang apila kanta para nindot. So let's go guys, mangkanta na ta. Kapisa ta. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Almighty God, gracious, kind, loving Heavenly Father, we praise your name and we worship you today that you have created. This is the day Kung mobalik na si Kristo, di ko man
Jesus akong makita dito sa kalangitan. Kana tuwi ang iyan, damat akong napuluyan. Okay ra, thank you.